ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdan-ag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ngaigsoon ko na ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod ang tanan. Maayong buntag. Pwede ba gatong natagan ang tanan sa masibang pagbag tungkol sa atong tagaganon? Iskaya di ay siguro Miss Regalio kanunay ang daghan manimba. Ano? Ngayon, karong buntaga, gisugdan nato ang siyang kaadlaw Misa de Gallo. Gitawag po nato na simbang gabi, no? Na po Dawn Mass. No? Pero pareho lang ng tanan atong pagpangandam sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Para kanato mga Pilipino, mga igsoon, ang Misa de Gallo dili lang tradisyon. Kabahin kini sa atong pagtuo o kinabuhi. Daghan ingon ta nga nagapanata. Daghan usab nga adunay espesyal nga hangyo sa Ginoo. No, mo nang daghan nga maningkamot nga way absent, no, mga taga sentro, nay mga naga saad panata nga kung makumpleto na ko ni magbinuutan ako nga natong uban, no? Ang uban pod nga handom sa espesyal nila nga hangyo nga fully matupad ang ilahang mga pangandoy o mga wishes sa kinabuhi. Apan ang tinuod mga igsoon nga samtang nagkaduol ang Pasko, nagkabisi kita. Nagandam sa ingunta, mga tagsa-tagsa kabalay, na mga siguro karon na nagsugod nagpapalit sa Noche Buena, no? Ay tag 500 na ba kuno ang budget, no? Ang uban nagunahunag kung sa ihanda, naging tag 500 na. Usahay ang uban po gani posible nga naguna-huna kung asa ta mangutang ani ha. No? Ay uban nga nana siguro. Mga human sa siyam kaadlaw ay tendency nga kapuyo na kaayo ta. No? Kana bitaw na tendency nga kapuyon ta, haguan, ug usahay ang mahitabo masuko na tadayon na uban mahimong saputon. No? Unya sa pag-abot sa Pasko, kay karon kay papanganda pa man ron, no? Kay 25 pa man ang Pasko. Unya abot sa Pasko usahay ang mahitabo sa uban, kay masubaan lagi ganang magpangandam, maluya na, no? Walay kusog. No, maglisod ang pasalamat, maglisod ang pagsaulog, no? Mga igsoon, dili man sayop ang mangandam ta, no? Dili sayop ang pagsimba sa maningkamot nga kumpleto ang siyang kaadlaw. Apan hinaot, dili nato makalimtan ang tinuod nga katuyuan ini maong Misa Novena o Misa de Gallo nga atong gibuhat.
Kining siyam kaadlaw gihatag kanato aron hinay-hinay nga andamon ang atong kasing-kasing aron makaila kita pag-usab kinsa gayud ang sentro sa Pasko. Dili ang handa, dili ang regalo, dili ang mga dekorasyon, kundi si Jesus ang Ginoo mismo. Busa sa siyam kaadlaw, mga igsuon, tulo ka butang ang atong hinumduman. Una, iduol ang kasing-kasing ngadto kang Jesus. Akong usbon, iduol ang kasing-kasing ngadto kang Jesus. Daghan kaayog butang nga ingon ta makalingaw o makapahimo nato nga makalimot ta sa Ginoo. Mga igsuon, apan niining misa di Galyo, pwede tag mupos kadali. Pamati sa pulong sa Dios, pangutan-a ang imong kaugalingon, ingon ta Ginoo, unsa man ang imong gusto nga isulti kanako. Ang Pasko dili lang usa ka piyesta, usa kini ka engkwentro sa Dios nga nahigugma kanato. Ang anak sa Dios minaog aron makig-uban o makigpuyo kanato. Mao kini ang dakong mensahe sa Pasko. Ikaduha mga igsuon, ihalad ang kasing-kasing sa pagsakripisyo o sa sakripisyo. Ang misa di Galyo dili sayon, no? Sayo ta mo mata, no? Tugnaw pa gyud, di ba? Nya usahay kapoy na uban mo mata, nya niabot diri sa simbahan matuog balik. No? Daghan ang musurrender dayon. Ang uban sa kanang gikaingon napoy uban kung ato sa sentro taman ra starting. Apan mga igsoon, ang gugma pirmi adunay sakripisyo. Kung gusto gayud nato nga mataw si Jesus sa atong kasing-kasing, kinahanglan nato ang gagmayng paningkamot. Kay ang butang nga atong gihaguan mas bililhon. Ang sakripisyo sa misa di Galyo usa ka yano nga paagi sa pag-ingon sa Ginoo, Ginoo, importante ka sa akong kinabuhi. Ikatulo, iduol ang kasing-kasing sa gugma. Ang Pasko mao ang istorya sa gugma sa Dios, mga igsoon. Gugma nga wala magpabilin sa langit, dili nanaog aron duulon kita. Mausab kini ang iyang panawagan kanato mga igsoon, magpuyo kita diha sa gugma. Kasagaran nagpaabot nga makadawat og regalo karong mga panahona, no? Adto sa ilang mga ninong ug ninang. Apan karong tuiga mga igsoon, hinaot kita ang muhatag og una, dili kana bitaw maghulat. Mga igsoon, dili kanang kinahanglan nga mangita tag mahalon aron ingon ta nga makahatag ta. Way problema kung dili mahalon. Ang importante nagpaambita, mga igsuon ko na ni Kristo. Tingali nagpaambita sa atong smile, no? Kung maglisod tag smile karon panahona, atong ipaambita sa atong isikataw, di ba? Aron matakdan sila smile. Gani pwede ta mo paambit sa atong kinaiya kung kinaiya nga sa paghatag pasaylo. Kung naatay mga ginikanan nga tuwa sa layo, atong tawagan. Kung tan-aw na to nga wala tay oras sa pamilya, mas muhatag tag oras ato sa pamilya. Ngayon, ayaw tuguti nga mulabay lang ang kining maong misa di Galyo, misa kining novena nga walay kausaban sa atong kasing-kasing.
Gamita kining siyam kaadlaw aron malig-on ang atong pagtuo, mulawom ang atong relasyon sa Dios ug mutubo ang atong gugma sa isig katawo. Hinaot mga igsoon sa pag-abot sa Pasko, dili lang kumpleto ang ingunta ang atong mahanda, kundi andam usab ang atong kasing-kasing alang kang Kristo. Mao'y tinuod nga sentro sa Pasko. So mga igsoon, pila ni Kristo, katong mga kaya nga makanto sa sawang, so okay kaayo, katupong di kaya, so pwede na po tag sa online. No? Sabot mo po natong Ginoo. No, kung di na to makaya tungod kay natay mga kabilinggan, natay mga sakit baron sa baliha, paglisod bata, pagliti sa baliha, ato ta sa online. No? Kung ang ato lang ani nga nangingkamuta nga nimong ikasiyam kaadlaw atong giandam ang atong kasing-kasing sa pagkatao sa atong mahiluwas. Amen?